So usa ka adlaw nibisita ko sa usa sa mga restaurant sa isa ka bantog nga kusinero sa tibuok kalibutan na diri sulod sa Icon Park nga nakakita kag waterfall sa gawas sa iya ang tindahan. Mao kini ang tindahan ni Gordon Ramsey, ang iyang fish and chips. So niya na musulod nako sa sulod na akong manghod, akong mama, akong papagahuwat na dako kigilong akong manghod, pero kana ang ilang menu. So pwede nyo i-pause ang video para ma-zoom in, no? Pwede mo siguro na i-zoom in, so zoom in lang na ninyo. So ni-order po ko og strawberry milkshake, and then naay squirrel sa gawas nga ako ang amigo. Tara, nagpakita na siya. So humanang commercial balik ta sa food review ug unsay lame jud aning strawberry milkshake ni Gordon Ramsey. Goy nagtulo. Medyo aslom pero tamis nga lami. Ay judge nako sir. So naabot na ang among pagkaon, na ay lobster, na ay shrimp diha, and then na ay fish, which is fish and chips jud siya. So naanay fries sa ubos, which is chips na siya sa UK. So atong ituslob among gikuha day ang tanan nilang sauce para matilawan namo. So let's try unsay lami. Halag, di pa ak siya dun. Kalami, approve 100%. So parisan dayon nato og milkshake. Yeah. So akong grade ato kay 9 out of 10, no, and affordable po guys siya. So if ever na muanhi mo diri sa Orlando, Florida, you should try that out. Kay isa na siya sa bantog nga kusinero sa tibuok kalibutan. So makakita og payong diri, and naa pa siya dako kay nga Ferris wheel. Bye bye.